atong isgutan karon ang pulong sa Ginoo, istorya sa Ginoo sukad pa kaniadto pila na ka 1,000 years ang milabay, no? Sa wala pa mataw si Kristo aning tawhanon kinaiya aduna nay 2,000 years before, no? Ayha pa siya na tao, panahon nila ni Abraham. Kini panahon nila ni Ezekiel, no? Nata sa Ezekiel chapter 36 magbase, no? 26-27. Usas manginungdan nga ato ang kapamatud-an karon. Sukat pa sa sinugdanan og paghimugso sa tao aning kalibutan. Giharian na gyud siya pakadautan. Nakita sa Dios nga grabe kadautan ang tao sa kalibutan. Tungod sa kasing-kasing sa tao. Praise the Lord. Tungod sa kasing-kasing sa tao. Nga walay pagbati o kaluoy. O sobra kadautan ang kasing-kasing sa tao. Daw bato. Daw batong bantilis. Basta-basta mabuak. Og ang espiritu nga sulod ni ining maong kasing-kasing kinaiya og batasan og binuhatan. So di basta-basta gyud ang pagkadautan. Muna nga ang tao dili basta nimo makumbinsi nga tudloan nimo sa pagka-Dios ni Kristo. Manang ato na diskubrihan sa kalibutan karon. Walay buhat nga dili patay. Tungod kay nakasulod gyud ang gahom ni Satanas naa gyud sa tao. Wala tay mabasol diha. Muna nga nagsulti ang Dios sa Ezekiel 36. Kay ang Dios gugmaman, nahigugmaman siya. Muna ang Dios ni offer ngadtos mga tao, mihatag ngadtos mga tao. Hatagan ko usab kamo sa usa ka bag-ong kasing-kasing. Og usa ka bag-ong espiritu ibutang ko sa sulod ninyo. Kuhaon ko ang batuon nga kasing-kasing gikan sa iyong unod ug hatagan ko kamo sa usa kasing-kasing nga unod. Atong masabtan dinhi. Praise the Lord. Hallelujah. No. Kay nakita niya nga kung magpabilin ang kasing-kasing sa tao nga batuon, magpabiling daan nga kasing-kasing, magpabilin ang iyang espiritu nga daan, nga naa sa sulod sa iyang kasing-kasing. Nagpasamot gyud na nga kini nga verse ang Dios yung nagsulti nga ang yawa gyud mo'y naghari sa kinabuhi sa tao. Nabihag gyud sa yawa ang kasing-kasing sa tao. Ug ang yawa gyud ang naa sa hunahuna ug sa kasing-kasing sa tao. Nag-ingon ang Dios. Una nga kuhaon sa Dios ang atong kasing-kasing nga daw bato. Kuhaon sa Dios ang atong espiritu nga naa sa unod nga nagalihok. Muna nga
Kung ang tao dili mo dawat sa gi-offer sa Dios, praise God, wala na gyud siya pag-asa. Muna ang pag-asa sa tao mao ang pagdawat sa gihatag sa Ginoo nga bag-ong kasing-kasing o bag-ong espiritu. Tungod sa gugmag kaluoy ni Kristo, hantod karon nagpabilin pa ang kaluoy dinhi sa nasod sa Pilipinas. Kay naghisgot pa man ang nasod sa Pilipinas sa pulong sa Ginoo. Samantala sa ubang nasod wala na naghisgot, kundi gibawal na sa ilang paggobyerno. Mangutana ta, nganong ingon ana man pastor? Sumala sa bag-ong kasabutan 2 Korinto 4:4. Ang Dios sa yuta nga mao ang yawa, siya gimagbuot ang kalibutan. Munang gibut-an gyud sa yawa ang kalibutan. Munang walay na tao aning kalibutan nga wala giulipon ni Satanas. Ang Diyos nagsulti, sumala siyang pulong sa Biblia, nga ang yuta adunay kaugalingong Dios nga mao ang demonyo, nga mao ang yawa. Munang giklaro nato ang Biblia, kung ikaw usa sa nagsunod nini, humana kini nga video og iseri kini sa ubang mga tao, kay pamasin na lang kung mao'y paagi nga maablihan ang iyang kasing-kasing og iyang salabutan og mausab ang iyang kinabuhi. Munang sobra-sobra ang kaluoy sa Ginoo, sumala sa Ezekiel 36:26-27. Og ibutang ko ang akong espiritu sa sulod ninyo, og palakton ko kamo sa akong kabalauran, og kamo magabantay sa akong tulumanon, og magatuman kanila. Ingon ana ang gugma sa Dios. Nagbutang siyag espiritu sa sulod sa tong kasing-kasing. Unsa may buhaton sa tao ni ana, iyan ang atimanon kanang espirituha, para mahimo siyang matarong alang sa Dios, para makakalingkawas siya sa gahom sa yawa nga nag-ulipon kaniya. Muna nga nag-ingon ang libro sa Roma chapter 13, walay tao nga dili masalaypon, walay taong matarong, walay tao nga nangita sa Dios. Nganong mangita man siya sa Dios, ngawa man siya masayod, kinsa siya siyang kagalingon, kay iyang giilang nga Dios mao man ang yawa, husto man alang kaniya ang iyang gipambuhat. Pangutana, kinsa man karon ang gamiton sa Ginoo para siya maluwas? Sa kini nga video live, mas maayo kini kung imo ning sundon. Parts kini number 1 ni nga isgutan nato. Nga atong mahibaluan dinhi nga ang katungdanan sa yawa mao ang paglimbong sa tao aning kalibutan. Pusa kung ikaw ug ako karon nga nasayod nga gilimbungan ka ni Satanas, biya isi Satanas, pagbag-o na, paghinulsol na. Kay nagsulti ang Act chapter 2:38, gikinahanglan gayud maghinulsol ang matag usa kanato
og magpabautismo sa pangalan ni Ginoong si Kristo aron pasayloon sa Ginoo ang atong sala. Mao ni ang una nga pagtulunan. Sunod nga video, sundan ninyo parts 2.